Dara guys. Deliver nag kahoy. Ay damag ay wa jadi. Damag. Tuguna. Basta nas katirid ka ng dagan sud ni. Sa tato kayo be kay patay mo pizza. Sa tato kayo be og ni Lisa. Ag nag-ibot pay balo kay Ronel. Ronel mo bolos. Itag na mo na unsa. Basta napipinsa ito makita Andre guys. Shout out naman ko. Iwing gibudoy. Bangay ka. Ikaw din yung si Kuan Gernaldo. Dag pinsa biyan gi on Dave. Dave gilukat. Cara pinsa na. Papayo sa to dako na. Damag ni ron. Hawa. Kapadas gibanatan. Katirin lang malakas. Wah, Dave, naman kay Katirin, Dave. Katirin niya lita ka. Sa tao tiro, napagibayag sing winta. Danong tawag, kahoy. Uy, si, abit na. Bidot ka mauwa. Ginada na ng kahoy. Taon, kaya wanay, kwarta. Kaya pa bayre. Ay, tuloy kasi mana ba? Hindi ko na kapal sabon ng bulbul. Hindi ko tayo sa rin. Ha? Dirita. Deko. Paano ba nakatiba? Kapoy. Bigla. Kapos si Kaligo. Okay, naglayag ulit yung na snack. Bito. Snack ba? Snack git. Sorry, bagong aniro lagi pa ito. Ito tip na bros. Oh, apay talaga guys. Idiot na guys. Bigla din doon. Dumuga naman. Hapit na guys. Marag gamay na ito ko. Maputling ito. Ito tingin be. Las brownie. Pulling brownie. Kaya nakamas brownie ko no. Yatake. Iso na. October go. Las brownie. Usapang duwa. Wa na. Monas brownie. Number 5 pa may bolos. Ayuso eh. Ido! Si Ido. Tos na sire. Gagano ka Ido? May masa dyan guys kay Niso dos NBA. Mega duwa na mas October 20 man tali ng amo. Drop ka na, drop sa mat. Drop. Niso dos NBA. Kausa kong duwa na mo ikaw mama pa. Mo retired na ko. Ha? W ko W. Dahil pa ata pero rin bon. Aso? Ha? Aman. Aman. Koyo nes brownie ba? Ang kakuan ka brownie. Sige na. So, man. Lami nontong ko ano. Init ba kay ang gaan na ka adto? Init. Narda guys, padaw na isa kuan bari. Katirin guys. Yes kati anak ng katirin guys, ang cute ka adto. Ay na si katirin de oh. Mo na si katirin. Katirin mong palibak. Wala dyan tokoy guys oh. Sunod-sunod na ho. Ginagano mo ba? Tubo. Ay, okay. Aray doon, sa kita doon. Dala yung motor guys oh. Nagmotor. Aray ko. Nakailo dito siya oh. Ang motor oh. Ang motor Wayus ah. Aerox.